ang pagtuo ug ang pagpadayag. Usa ka panlantaw o kahibalo sa tao nga iyang nakutlo gikan sa iyang kasinatian ug ang maong kahibalo mao'y nakapausab sa iyang kinabuhi. Ang pagpadayag mao ang buhat sa Dios nga ipahayag sa iyang kaugalingon ngadto sa mga buhat sa mapanagitan sa Exodus, ang pagtawag kang Abraham ug ang pagkatao ni Jesus. Kining kahibalo nga nadawat sa tao gikan sa pagpadayag sa Dios mo'y nakapausab sa iyang kinabuhi. Adunay klase sa pagpadayag. Una, na kanang immediate o immediate nga pagpadayag. Ang immediate mao ang direkta nga pagpadayag gikan sa Ginoo ngadto sa tao, din ang maong pagpadayag mo'y gipasikaran sa relihiyon. Sa mapananglitan nga si Kristo magwali o musulti ngadto sa mga tao, ang maong pagpadayag gitawag karon nga immediate. Ang immediate nga pagpadayag, kung kining immediate nga pagpadayag ipasapasa na ngadto sa mga kaliwatan, diya sa dagan sa kapanahunan mahimo na kining immediate nga pagpadayag. Gawa sa immediate o immediate, napakining public o private revelation. Public nga pagpadayag mao kini ang pagpadayag nga gipadayag ngadto sa mga propeta, apostolis o ubang pinadala para sa tibok reliyosong pundok. Ang private nga pagpadayag mao kini ang pagpadayag nga gipadayag lamang para sa kayuhan sa nakadawat o sa pundok sa katawhan diha sa katilingban. Unsa man ang kabililhon sa gipadayag? Una, ang tibok Kristiyanos nga kinabuhi gipasikad diha sa pagtuo nga ang Dios nakigsulti kanato. Ikaduha, ang tibok Kristiyanos nga pagtulunan gipasikad diha sa publikanhong pagpadayag nga gihatag ngadto sa mga propeta o mga apostolis o biblical times. Kining pagpadayag adunay kinaiya. Kini gipadayag diha sa mga timaan nga nagpadayag sa iyang pagkaanaa. Una, kasaysayan. Nagpadayag siya sa iyang pagkanaa o sa iyang gugma o pag-amuma sa mapananglitan diha sa mapanghitabo o mga balaod, panganod, kilat o dalugdog. Ikaduha, si Jesucristo. Siya ang katumanan sa tanang gipadayag. Siya mao ang klaro nga timaan sa Dios sa iyang makaluwas nung katuyuan. Si Kristo mao ang kinuyukan sa pagpadayag sa Dios. Ang tanang na plano sa Dios para sa tao, labi na ang plano sa kaluwasan, gipadayag diha sa kinabuhi. Pagtulunan, buhat, pag-antos, katumanan o pagkabanhaw sa kinabuhi ni Kristo. Si Jesus mao ang katumanan sa pagpadayag sa Dios, tun kay diha kaniya, gipadayag niya ang iyang gugma o gahom. O diha sa kinabuhi ni Jesus, siya nagpadayag sa iyang kaugalingon nga pagtuman sa sugo samahan, bisan diha sa kamatayon. Gikinahanglan ang Espiritu Santo aron sa pagsabot sa kalugan sa presensya sa Dios diha sa kinaiyahan, panghitabo sa kasaysayan o diha sa mga tao nga mahimamat. Panahon sa Pentecostes, gibubo ang Espiritu Santo ngadto sa mga Kristiyanos aron sila makabaton og malig-on ang ilang pagtuo og mosaksi sa nabanhaw nga Kristo. Ang Espiritu Santo wala magdugang sa unod sa pagpadayag apan naghatag og katin-awan o kalugan sa gipadayag. Mao kini ang pagpadayag sa Dios diha sa kinaiyahan sa mapananglitan sa adlaw, bituon, dagat, tanom, bukid, kahayupan o uban pa. Adunay palutihon nga ingon, kung maanindot ang mga butang diha sa kinaiyahan, unsa nakaanindot sa naglalang kanatong tanan. Bisan diha sa ubang relihiyon nga dili Kristiyanos, ang Dios nagpadayag kanila nga kini nga pagpadayag makita diha sa ilang mga pagtulunan, gimbuhaton o mga tradisyon. Dili gid unta magasumpaki ang mga pagtulunan sa mga relihiyon tungod kay maorang Dios ang nagpadayag kanila ug ang Dios wala gayud mosumpaki sa iyang kaugalingon. Ang problema lang karon mao ang kapakiyasan sa tao sa pagdawat o pagsabot sa gipadayag o kini mohatod ngadto sa pagsinumpaki ay. Dili tanan relihiyon maayo. Maayo ang usa ka relihiyon, depende sa panlantaw, sa pagtulunan o makaluwas ng gahom niini. Ang ubang mga relihiyon
na puno sa sayop sa ilang pagsabot sa gipadayag nga kamatuoran. Unsa man ang tumbanan sa pagpadayag? Usa sa mga tumbanan mao ang Biblia. Mao kini ang libro sa pulong sa Dios tungod kay ang pagpadayag sa Dios nahipatik man sa maong basahon. Bisan mga tao ang nagsulat nini, apan sila pulos nilamdagan sa Espiritu Santo. Ang atong reference, 2 Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 18. Ang ubang mga libro, labi na diha sa karaang testamento, gisulat kini sa usa ka kasaysayan nga naghubit sa lihok sa Dios diha sa panghitabo. Busa ang pagbasa sa Biblia, kuhaon diha sa kinatibuk-an, og likayan ang pagkuha sa mga bersikulo nga murag walay kalimbigitan diha sa istorya o sa kinatibuk-an. Ang karaang tugon mao ang karaang kasabutan tali sa Dios o sa tao, o kini nagpunting sa bag-ong tugon nga mao karon ang katumanan sa tanang pagpadayag sa Dios, labi na ang lihok sa kaluwasan. Ang ubang mga mensahe diha sa Biblia masabtan lamang diha sa kasinatian sa simbahan o masabtan lamang diha sa dagan sa kapanahunan. Ikadahang tumbanan sa pinadayag mao ang tradisyon. Mao kini ang pagpasapasa sa pagtuo o pagtulunan sa katawhan ngadto sa sunod nga kaliwatan. Mao kini ang pagtulunan wala mahipatik sa Biblia o ang maong pagtulunan naghatag og bag-ong kahulugan sa gipadayag o nakadugang sa pagsabot sa Biblia. Ang simbahan mao karon ang nakadawat sa pinadayag sa Dios pinaagi kang Kristo. Ang simbahan mao karon ang opisyal nga tigsangyaw og tigsusi sa pinadayag o pinaagi sa pagsaysay sa kahulugan niini o sa paghatag sa kinabuhi sa gipadayag pinaagi sa buhat. Ang simbahan nga mao karon ang gitugyanan ni Kristo sa pagpadayon sa gimbuhaton, mausab karon ang kasaligan nga saksi sa gipadayag tungod kay si Jesus sa kanunay nag-uban sa simbahan. Adunay dakong taas sa pagtan-aw sa kinabuhi sa simbahan, ang pagsaksi sa simbahan o ang pagbantay sa mga doktrina nga dili kini masugilan og hiwi nga pagtulunan. Kadaghanan sa opisyal nga mga doktrina sa simbahan mausab pinasikan sa ebidensya. Apan ang magisterium, ang pagtulunan nga gipadayag sa pundok sa mga kaobispuhan o sa Santo Papa, adunay dakong kamatuoran tungod kay kini inubanan man sa Espiritu Santo. Kung ang magisterium musulti may tungod sa moral o pagtuo, dili gid kini masayop, dili na gid kini mausab o mabalhin pa. Hinuon, walay mo pugong sa dugang pagpalambo sa maong doktrina. Ang pagkamugna sa maong pagtulunan, dili pinasikad kundi ang paghayag sa pinadayag sa Dios. Ang kinatibuk-an sa pagtuo ug ang unod sa publikanhon nga pagpadayag natapos na og nagkumpleto na diha sa kapanahunan sa mga apostolis. Ang simbahan karon wala mo tudlo og bag-ong pinadayag kundi nagpadayon sa pagsangyaw sa maorang pinadayag og maorang ebanghelyo nga gihatag ngadto sa mga apostolis pinagi kang Hesukristo. Ang unod karon sa pinadayag wala modugang sa kinauyukan nga pinadayag nga gisangyaw sa simbahan panahon sa mga apostolis. Hinuon ang pagsangyaw sa pinadayag kinahanglan nga mohaom sa kahimtang og panginahanglan din kini mohatag og kahayag sa mga problema og kahigwaaw sa katawhan. Kinahanglan nga ang pinadayag isangyaw diha sa lamdag sa pagtuo. Ang pagtuo mao ang pag-ila og ang pagdawat nga ang Dios mipadayag sa tao og ang pagpuyo sa mensahe sa gipadayag mo'y mohatod sa tao ngadto sa iyang kaluwasan. Ang pagtuo sa kapag-ila nga ang kalugan ngadto sa iyang kaluwasan og kinabuhi makita lamang diha kang Kristo og busa ang tao moalagad sa Dios. Ang pagtuo sa kagasa sa Dios og kini nagpakita nga diha sa pagtuo ang Dios mihalad siyang kaugalingon diha sa pagpadayag sa kaluwasan og diha sa kinabuhi ni Kristo. Tungod kay ang Dios mihalad man sa iyang kaugalingon ngadto sa tao, ang tao sab kinahanglan nga gawasnon nga mudawat nini. Ang pagdawat sa Dios diha sa kinabuhi sa tao mo'y maghatag og kahulugan kaniya og siya maning kamot sa pagbuhat og mayo. Tungod sa iyang pagsalig sa Dios, ang tao mulahutay diha sa mga pagsulay og dili siya magpakawa sa paglaom nga ang Dios magmatinud-anon sa iyang mga saad.
Kung ang tao walay pagtuo sa Dios, iyang gisalikway ang kalipay niya untang maangkon dinhi sa kalibutan og sa maabot nga kinabuhi. Dili lamang nga ang mga Kristiyanos maoy maluwas, kun dili usab katong dili mga Kristiyanos, basta lamang nga makita ang pagtulunan sa Dios diya mismo sa ilang kinabuhi. Ang Dios naghatag sa iyang makaluwastrong kabubuton ngadto sa katawhan o kini makita diha sa kasaysayan. Diya kang Kristo, diya sa paghatag sa mga butang na nahimong tuburan sa panginabuhi sa tao, diya sa kasinatian sa gugma o diha sa mga panghitabo sa kinabuhi sa matagusa.